Tobit 4. Nianang adlaw si Tobit nahinumdum sa salapi ngayang gibilin kang Gabael dito sa lagi sa media. Mingon siya sa iyang kaugalingon, naghangyo ako sa Dios nga tugutan ako niya nga mamatay. Karon tawgon ko ang akong anak nga si Tobias ug tug-anan ko siya mahitungod sa salapi. Busa gitawag ni Tobit si Tobias o giingnan, anak, inikamatay nako ayuha ang paglubong kanako. Tahura ang imong inahan, og alimahi siya sa tibok niyang kinabuhi, og inikamatay na niya ilubong siya tupad kanako. Hinumdumi nga gitahan niya ang iyang kinabuhi, aron pagpahimugso kanimo niining kalibutana, busa pangninguhaa ang paglipay kaniya og ayaw gayud, pagbuhat og bisan unsa nga makapaguol kaniya. Matag adlaw sa imong kinabuhi hunahunaa ang Ginoo nga atong Dios. Ayaw gayud pagtuyo sa pagpakasala o pagsupak sa bisan unsa sa iyang mga kasuguan. Sa kanunay buhata ang matarong ug ayaw gayud pag-apil sa bisan unsang dautan, pagmaligdon o mulampos ka sa bisan unsa nga imong buhaton. Pag manggihatagon kang bisan kinsa nga matinumanon sa pagsugot sa Dios. Kung maghinakog ka sa paghatag sa kabus, ang Dios maghinakog usab sa paghatag kanimo. Panghatag sumala sa anaa kanimo. Kung aduna kay daghan, daghan usab ang ihatag. Bisan kung gamay ray imuha, paghatag gayud sumala sa imong katakos. Kinisama o salapi nga imong gihipos, makadawat ikaw sa imong balus sa panahon sa kalistanan. Ang pag-atiman sa mga kabus may usa ka matang sa paghalad nga makapahimuot sa Dios didto sa langit. Buhata kini og sigurado nga malikay ka gikan sa mangit-ngit nga kalibutan sa mga patay. Anak, likayi ang mga babaeng nagbaligya sa ilang dungog, labaw sa tanan, pangasawa sa usa ka babae sa atong banay, kay kita mga anak nga nagikan sa mga propeta. Ayaw pagpangasawa kang bisan kinsa nga dili nato paryente. Hinumdumi nga si Noe, si Abraham, si Isaac o si Jacob, ang atong unang mga katigulangan, nangasawa sa ilang mga paryente. Gipanalanginan sila sa Dios og mga anak, busa ang ilang mga anak maoy nanunod sa yuta sa Israel. Anak, pagmaunungon sa imong kaugalingong mga paryente, ayaw pagpalabig kapamahitason nga dili ka mga sawa sa usa kanila. Kanang maong pagka mapahitason magdalangad to sa makalilisang nga kapakyasan o kadautan, sama nga ang katapol magdalangad to sa hilabihan nga kakabus ug maoy mahimong hinungdan sa gutom. Suhuli ang imong mga mamumuo, matag adlaw ug ayaw pagpaugmai ang ilang mga suhol. Pasindunggi ang Dios niining pagiha o gantihan ikaw niya. Himua ang matarong sa tanang panahon. Ayaw gayud pagbuhat kang bisan kinsa og butang nga dili nimo buot nga buhaton diha kanimo. Ayaw pagpalabig inom og bino hangtod nga mahubog ka ug ayaw pag-anad sa pag-inom. Hatagig pagkaon ang gigutom ug bistihi ang mga tawo nga nagkinahanglan. Kung mahamugaway ka, pagmanggihatagon ug himua kini sa maayong kabubuton. Kung ang usa sa mga magtotoo sa Dios mamatay,
hikayig pagkaon ang iyang banay apan ayaw gayud pagbuhat niini kun ang mamatay daotang tawo. Pamatia ang tambag sa maayong tawo ug tagda gayud pag-ayo ang mapuslanong tambag. Pahimusli ang tanang higayon sa pagdaig sa Ginoo nga imong Dios. Hangyo siya nga hatagag kalampusan ang bisan unsa nga imong gitinguha nga imong buhaton. Wala siya maghatag sa iyang kaalam ngadto sa katawhan sa laing nasod. Siya mao ang tinubdan sa tanang maayo, apan mahimo usab niya ang paglaglag o pagdala kanimo ngadto sa dili kaduha-duha ang kamatayon kung gusto siya. Hinumdumi ang tanan kong mga tugon, ayaw kini hikalimti bisan sa usa ka gutlo. Tobias, buot ko nga masayod ka, nga nagbilin ako og usa ka dakong kantidad sa salapi kang Gabael nga anak ni Gabrias didto sa Rages sa Media. Kita karon kabus apan ayaw kabalaka. Kung magtahod ka sa Dios ug maglikay sa sala, mahimuot siya kanimo og himuon kaniya nga hamugaway.